Isaias 30. Nag-ingon ang Ginoo, alaot ang mga pangulo sa Juda kay sila misupak kanako. Naglaraw sila og ila-ila ra ug naghimog kasabutan nga supak sa akong kabubuton ug sa ingon nagpatong-patong ang ilang sala. Sa walay pagpakitambag kanako nangadto sila sa Ehipto aron pagpakitabang sa hari sa Ehipto ug aron makapasilong sa iyang landong. Apan maulawan lamang sila sa ilang pagdangop kaniya ug sa ilang pagpasilong sa landong sa Ehipto. Kay bisag ang ilang mga embahador atuan na sa mga syudad sa Ehipto nga mao ang Suwan ug ang Hanes. Ang katawhan sa Juda maulawan lang gayud gihapon kay wala man sila'y mapaabot nga tabang gikan niining mga tawhana. Mao kini ang giingon sa Dios bahin sa mga mananap sa Negev. Ang mga sinugo nila milatas sa makuyaw nga mga dapit diin magpuyo ang mga leon. Ang mga lala nga bitin ug ang mga pak-ang halas gidala nila ang ilang bahandi gikarga sa mga asno ug kamelyo aron ihatag sa nasod nga dili makatabang kanila. Walay kapuslanan ang tabang sa Ehipto busa ginganlan ko siyag ang dragon nga walay gahom. Gisugo ako sa Dios nga isulat diha sa usa ka basahon kun unsa kadautan ang katawhan aron may kasulatan nga kanunay magmatuod sa ilang pagkadautan. Kay katawhan sila nga masupilon mga anak nga bakakon nga dili buot tudloan sa Ginoo. Sila miingon sa mga mananagna, ayaw pangitag panan-awon og ngadto sa mga propeta, ayaw kami sultihi unsay matarong, sultihi noon kami mga butang nga anindot paminawon o matahom nga mga panan-awon. Ayaw alihi ang among dalan, ayaw na kami sultihi mahitungod sa balaang Dios sa Israel. Busa nag-ingon ang balaang Dios sa Israel, kay wala man kamo magtagad sa akong gisulti o nagsalig man kamo sa pagpanlupig ug sa mga buhat nga dautan busa sad-an kamo. Sama kamo sa habog nga paril nga may liki, naghirig na og katumbahon og sa kalit lamang mahugno. Ang iyang pagkahugno sama sa pagkahusgay sa usa ka kulon ug walay tipak niini nga igong kasudlag kalayo o magamit sa pagkabog tubig gikan sa atabay. Kini mao ang pulong sa Ginoong Dios, ang balaang Dios sa Israel. Balik kamo ngari kanako og pahulay ug maluwas kamo diha sa kahilom ug pagsalig anaa ang inyong kusog. Apan dili kamo gustong mohimo niini, miingon hinuon kamo, dili mahimo kay mangagyo kami sakay sa tulin nga mga kabayo. Busa nang layas kamo apan mas tulin ang magkukod kaninyo. Managan ang 1,000 sa hulga lang sa tao, sa usa ka tawo. Managan kamong tanan sa hulga sa 5, hantod nga kamo nalamay mahibilin sama sa tukon sa bandila didto sa tumoy sa usa ka bukid ug mahimo kamong usa ka timaan didto sa usa ka bungtod. Busa naghulat ang Ginoo nga ikapakita niya ang iyang kaluoy nganha kaninyo ug ikalipay niya ang pagkaluoy kaninyo. Kay ang Ginoo Dios sa hustisya bulahan ang musalig kaniya. Matuod gayud kini o mga tawo nga nagpuyo sa Sion sa Jerusalem, dili na gayud kamo maghilak. Ayaw duha-duhai
nga kaluy-an kamo sa Ginoo inig sangpit ninyo kaniya, inig kabati niya kaninyo, tubagon kamo niya. Bisag gihatag sa Ginoo kaninyo ang pan sa kaguol ug ang tubig sa kasakit, siya mismo mag-uban kaninyo aron pagtudlo kaninyo ug dili na kamo mangita pa kaniya. Kun motipas ka sa tuo o sa wala, mabatian mo ang iyang tingog diha sa imong luyo nga moingon, di ara ang dalan, subaya kini. Unya, ngilaran na kamo sa inyong mga Diyos nga hinimog plata ug bulawan. Inyo kining ilabay daw hugaw nga trapo ug miingon kamo, wala na kami magkinahanglan kaninyo. Ug paulanan niya ang binhi nga inyong ipugas ug hatagan kamo niya daghang abot ug daghang kasibsiban sa inyong kahayupan. Ug ang mga baka ug mga asno nga gigamit ninyo pagdaro mangaon sa labing maayong kanunon. Ug sa kabukiran o kabungturan mudagayday ang mga sapa inig abot sa adlaw nga pamatyon ang inyong mga kaaway inig kalumpag sa ilang mga tore. Ang bulan may sama kahayag sa adlaw ug makatito unya pilua ang kahayag sa adlaw sa panahon nga tambalan na sa Ginoo ang samad sa inyong katawhan nga nahimo sa iyang kastigo. Ang gahom ug ang himaya sa ngalan sa Ginoo makita bisan sa layo. Makita ang iyang kasuko pinaagi sa kalayo ug sa aso. Kun musulti siya, ang iyang pulong makapaso sama sa kalayo. Nagpadala siya og hangin sama sa nagbaha nga suba nga mubanlas sa tanan, aron pag-alig-ig sa mga naso diha sa nigo sa kalaglagan, ug aron hiktan ang bakba sa mga katawhan, aron sila pahisalaagon. Pag-awit kamo sama sa buhaton ninyo ini kagabii kung maghimo kamo sa balaang kasaulugan. Pagsadya kamo sama sa mga tawo nga dinuyugan sa plauta muadto sa templo sa Ginoo nga mao ang batong dalangpanan sa Israel. Ug ipabati sa Ginoo ang harianon niyang tingog ug ipakita niya ang iyang tumang kasuko inubanan sa dilaab sa kalayo, mga dalugdog, bagyo ug mga ulan sa yelo. Mga hadlok pag-ayo ang taga-Assyria inig kadungog nila sa tingog sa Ginoo ug inig katilaw nila sa hampak sa iyang silot. Ug duyugan sa katawhan sa Dios ug tambor ug alpa ang matag hampak nga ipahamtang sa Ginoo sa mga kaaway. Ang Diyos mismo makig-away uban sa iyang katawhan batok sa taga-Assyria. Dugay nang giandam ang dapit diin sunugon ang hari sa Assyria. Dako ug lapad ang daog. Andam na ang daghang igsusugnod ug maoy mupasiga niini ang gininhawa sa Ginoo nga samag sapa sa sinunog nga asukle.